kamot ha. Buka kamot. Doljud dah. Saklaw jud ka rin ha. Gi. 1, 2, ngop. Jangan wala pa. Gimana na? Gi. 1, 2. Hi guys, welcome to my vlog. Sa mga wala pa nakasubscribe siya, palihog subscribe. Salamat ad. Kanina video guys, magpadula tag mga bata. Nagamit tag bagol ug kwarta. Atong takluban ang kwarta ug bagol din atong ukbon. Then ipakunti sa sila kuha. Then ang kinalasan guys, atong butangan og tae. Oh my god. Pero karon kulang tag tae. Karon mangita ta. Tala guys, pangita na tayo. Nangyari silaan. Tala. Kaya diri tayo diri kay kaya man yung manubay mga kabaw diri guys. Iglis kayo no? Karat ai. Pwede na ni. Bala dili basa-basa. Tala guys, diri na itong tayo. Karon guys, ato nang ibutang ato nang i-arrange. Wala pa ta kitag bata. Direta ka lugar kay Mingaw, balay Saba. Betul gamay rin. Ginagmer ta una to ibutang kay dos kay apiking panagaton ti kwarta. Lugar to kaduha kay kaning utso ibutang. Katulo kaning tae. Oh my god! Wow! Okay. Good na. Ngita na tag bata para atong ipadula karon. Guys, mangita tag bata guys. Daunahan guys, daghan may mga bata magdula diha guys. Pagdampa. Sulento ba sini mga bata ron. Hala. Ang bata rin. Analagay ba siya? Makabuk ato ning sulayan. Gusto mo makalab og kwarta? Gusto kayo. Nang padula, gusto mo? Gusto kayo. Tara, kuya muna ko. Guys, tabot na ta guys. Ito na yung sugdan ang dula. Ayan guys, ito na ang sugdan. Mag-inyara, mag-ihap ko katulo ha. Kilo so, mana ko 1 2 3. Mana ko 1 2 3. Ako ni ukbon ha. Duha ni ha. Ana mo daan sige ha. 1. Ana lang mo tapit, tapit na. Wala yo ron hindi ka gawin. Ana babo niyo kamot babo tanan ana. Gusto ko nga. Ana sige ha. Sige. 1 2 3 go. Ah, isa na. Kan? Ika doa. Dapit. Bawa dapit. Bawa dapit. Ay, mama ay plaster kayo. Anak kamot. Nah. Okay. 1 2 3. Oh. Kisah mina kakuha. Dodol kameraman, dodol gamay. Babong dako kay ni kanang kanay manang ibula ko kay sa pila to. Pila tong nakadwa. 20 na, 20. Ni, hindi na proses sili ba babos na kamot. Bukamot ha. Buka kamot. Pwede dak. Doljud da. Saklaw jud ka rin ha. Ya. 1 2 ngop. Jangan wala pa. Dungan na. Okay. 1 2 Okay guys, ako pa mag-video guys. Dan okay na? Pila yung nakuha? Lima? Kuan, chite. Okay guys, success tong vlog guys. Itong video. Salamat sa pagtanaw. Ug ayaw kalimot ang mag-subscribe ug like. Salamat. Kita-kita sa next vlog guys. Thank you.